Misa ka na sabang presyo sa LPG sa Davao City karong bulana kung asa anaa sa kapin 1,700 pesos ang usa ka 11 kilogram nga tangke. Sa pagsunod pa lang sa bulan sa Abril, dakong usbaw sa presyo sa LPG ang gipatuman. Sa karon miabot na sa kapin 1,700 pesos ang presyo sa 11 kilogram nga tangke sa LPG, gikan sa 1,100 pesos ni adtong Marso. Gani miubos matud pa ang palit sa LPG karon sa Davao City. Sumala sa manindahay og LPG sa may MacArthur Highway sa pagkiginabi sa GMA Super Radio Davao, sagad na lang sa mga namalit og LPG ang mga suki nga dunay karinderya. Hinungdan nga dunay mga tangke ang wala na nila ginasudlan tungod sa minus nga palit gawas pa sa mahal nga presyo. Dugang sab sa negosyante nga nabati na nila ang kalugi tungod sa padayong pagsaka sa presyo sa petrolyo. Samtang ang ubang konsumante mogamit na lang og uling sa pagluto. Sa karon wala pay pagsaka sa presyo sa uling sa Bangkerohan Public Market sa Davao City. Ang dagko nga uling sa bagul mapalit sa 65 pesos per kilo, ang pino 60 pesos per kilo, ang uling nga kahoy 40 pesos ang kilo ang gagmay ug 45 pesos ang kilo sab sa dagko.